kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Nahibaw ko nga mahal ni mo si Arabella. Pero gitugutan ni mo nga lugoson siya ni Don Faustino. Unsa? Maidemonyo ka mong tanan. Lula, Nagminalay manunta ka mo si Arabella. Apa niya nung miatras ka man. O gitugutan ni mo nga lugoson siya ni Faustino. Ug ako ganyak nga nagmahal kang Faustino ang gisakitan og maayo. Tungod kay siya ang unang gisaaran o kasal ni Faustino. Mga salbayas ka mo. Giduwa-duwa ninyo kasing-kasing sa mga babae. pero husto ka Lula. Nakabawas na si Amelia. Patay na si Amahan. Patay na si Don Faustino. Magtiyabaw unta siya sa kalayo sa impino ang kalag ni Faustino. Salbahe siya. Gikawat pagod niya ang anak ni Amelia. Anak? May anak ang imong anak? Apo ko! Oh. Apo ko! Hain ka man ka rin. Lula! Apo ko! Lula, ayaw na maglakaw! Hoy Lula! Lula! Kadumang rito ang imong apo nga anak ni Amelia? Lula! Lula! Balik ko na dire! Lula! Naonsam tos Lola Carmela, midagan man. Mibalik sa kahuyan. Mura man lagi to og nasuko ang tiguang kang Eric. Dili normal ang pangisip ni Lola Carmela, ma. Daghan siyang isulti nga dili masabot. Gani, sangpiton ko niyag Arabella. Tungod tingali kay puparehas ka mo og naong ni Anang Arabella. Posible, ma. Mao nga naaan ko niyang Arabella. Hinoon, kitang tanan doon namang kay kaamgid. Mausab na ako huna-huna, ma. Pero maayo tingali nga ibaligya nimo kining maong mansyon, Ella. Dako na kaayo ni para nimo. Gawas pa ang misteryosong tao nga misapong sa akong ilong ug papa. Murag ni aragyod din sa mansyon. Ako nang i-report sa kapulisan ug mama. Human na mo gato di mo sa terminal. Maayo tingali nga mupahoy una kag sayo, ma. Biano na kanako dinhi sa akong kwarto, ha? Sige. Matog na lang ko dinhi. Eric? Naonsam tos Lola? Ella, may gisulti si Lula Carmela nako. Nga nakapalibog nako. Unsa man na? Mao lang gyapon. Gisangpit ko niyag Benjamin. Ug nahibaw nako kung anong nasuko siya niya ng Benjamin. Ha? Ngano, Eric? Ella, nakasabot ako sa sinultihan ni Lula Carmela. Nga may relasyon si Benjamin ug si Arabella. Unsa? Nagbinahalay si Arabella ug si Benjamin. Apan Apan unsa? gitugutan ni Benjamin si Amahan. Nga luguson si Arabella. Misulti ni mo ni Anas Lola Carmela? Ug naa siya sa kasuko. Ug mao ka na ang iyang gipanulti. Ug misulti siya nga may anak si Amelia nga gikawat ni Amahan. Unsa? Mao ka na ila. Daghan og gisulti si Lula Carmela nako nga makapahibong kayo. Pero Eric, wa siya sa maayong panghuna-huna. Lain man kanang iyang mga ngan nagisangpit nato. Pero gusto kong mahibaw kung kinsa ang anak ni Amelia. Unsa? May anak si Amelia nga gikawat? Mao nang gisulti ni Lula Carmela nga dunay anak si Amelia nga gikawat ni Amahan. Kakuyogod anong mga pasangil. Mas nahibaw gid bahin ini si Madam Lily. Ha? Pero nahibaw ko nga dili siya ganahan nga muiskot sa mga niyangagi. Mosog ka na nga ako nakita. Busa, ayaw na lang pag-usik og panahon sa pagpangutana niya. Kita na lang mo ay mangitag paagi nga mahibaw tas tinuod nga sugilano ni ining maong mansyon. Ela, gabi na. Mamahuway na ta.
Nagmata pa day ka? Ooy. Nga na may gawas man ka. Sa sunod gani kung mo gawas ka, pahibawa in town ko. Ako lang gilantaw sila si Eric o Gila nga nagsulti sa ubos. Unsa? Naniid ka nila? Wa ko maniid nila oy. Naato lang diya sila sa ubos ug nagsulti sila. Ug may nabati ko sa ilang gipanagsultihan. Uy, unsa ba nang ilang gipanagsultihan? Nagisgot sila bahay ni Lula Carmila. May gisulti si Lula kang Eric. Unsa man? May anak ka ng Amelia. Nga gikawat ni amahan. Ni Don Faustino. Unsa? Klaro kayo. Nga dunay kagubot dining dapita sa unang panahon. Naoy, di na ko mo apil ang kagubuta, oy. Sige na, katuog na. Kay matuog na sa ko. Sige, Eric. Good night na. Good night. Magsulti na lang taog ma. Okay. Sweet dreams. Oh! Unsam to? Murang doon na bilamba sa putaan? Murag gikan sa kwarto ni amahan. May misuod ka sa kwarto ni amahan? Atong susihon. Oh, ngit-ngit man kayo ang kwarto ni amahan. Usa man baho Humot nga buwak nga sa pagita. Karon pa mo ko makapanimaho ni humuta? May buwak ka sa pagita din sa kwarto? Mura man rin og baho sa pahumot. Bitaw no? Gusto ka? Kinsa man yung nasa kwarto ka, ano? Hoy! Kinsa ka nasa kwarto? Wa may mitubag. Pasigaon ko ng suga. Na, hayag na. Pero, way tao. Madam Lily? Niya ka sa sod? Way mitubag. Basin hangin lang nakaingon nga nalamba ang pultahan. Gusto ka? May misuti nga din sa kwarto ni amahan niya migawas nga wa matarong og sirang putahan. Sige na, dali na. Mamahuway na lang ta. Uy, Joel, ano mo pa matug di? Ay, nagunahon ako kung unsaon ako pasag sa pagsibat din Ano makabalik ko dito sa kalunasan. Oh, hangyo pag-usap si madam. Nga ikaw na sa'yo mangumpra. Ako suwayan, pero nagduda ko. Nga di na to siya musugot. Mga ugma, musayo kong lakaw. Unsa? Mulakaw ka nga dili lang mananghit. O Wilma, kinahanglang ikasulti ko ang higalan nga ng Enrico Valle nga tuwa pa sa prisuan. Oh, sige. Ug ikaw na pangitagraso na. Aron, di na ko nila pangitao na. Ah, wala na problema. Ako'y bahala. Mao na gid ni. Good night na. Good night. Uy, nagbukod na sa habol si mama nimo. Oh, gitog na o tingali na. Sige, baway na. Okay. Natuog naman din na si mama. Nagbukot pagit sa habol. Matuog na lang sab ko. Maghinay ko aron dili siya makamata. Buntag naman di ay. Uwa naman is mama Krising din sa akong tupad. Tuwa na tingali siya siyang kwarto. Nangandam siyang dadunon. Oh. Kinsa na? Ako na Si Eric di ay. Oh. Ready naman lagi di ay ka? Manangin na lang kung daan ni madam nga atong ihato si mama Krising nimo sa terminal. Sige. Maligoan na ako. Una na ako atuon si mama siyang kwarto. Oh, base nagpaabot na ni nato sa silong. Madam? Manangit ang dami nimo nga mugamit ni sa jeep. Asaman mo? Mubauli na si Tita Krising. Amo lang ihato sa terminal. Oh, may noon.
Nga nakahuna-huna na sis pagpauli. Eric? Eric? Nakakita ka ni Mama Krising? Ha? Wa man. Wa naman siya siyang kwarto. O wala sa dito ang iyang mga butang. Aba si Bila ka natog iya lang sa terminal. Imposible nang mahitabo. Eric, dali. Pangitao na tas Mama Krising. Para magnakabantay ko nga doon ay miablis na kumpultahan paingon sa gawas kanina. Ang imo tingaling Mama Krising. Imposible mo lakaw sa Mama nga dili man ang hidako, madam. Eric, dali na. Pangitao na tas Mama Krising. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!